Nag-uta na sa ta. Nag-uta na sa ta kamunggay. Buwangan mo tao kasi ng taon eh. Ano ba? Ito, ang kapil. Nanay, kamunggay dito pa. Baraot. Tayo dito dapat sa baboy. Ano sa baboy? Tugasi lang ni siya daan. Ah, sakto lang eh. No, tuloy. Ako na tuloy ay. Kumano? Ano kay kwarta? Bali na tayo. Kurita. Sus, nagkakurin. Utan na po ta guys. Sige na lang tanig utan. Ay, presko man. Kayo. Utan na sa ta. Kalami aning utan na nga inani oy. Mag-utan na po ta guys. Lami kaya itong utan doon oh. May buhay. Sangig. Lami kamunggay. Fights na. Lami na kaya itong utan na ni. Gamatag init nga sabaw. Presko pa kaya mga utan nun. Kinawat ranin ako guys. Kaning mga utan nun. Kaya wala mo ko'y tanom dire guys. Mga kinawat ranin ako ha. Naluto na guys ang utan. Lami na kayo higupog sabaw. Presko kayo ang utan nun. Naapod sad buwad gisugba ni Manang Lorna.